Daw susama sa pagsugat sa bagong tuig ang pagbukas sa Pasko sa Mary Help of All Christians Parish nga nahimutang sa Barangay Bukisan, Dakbayan sa Subo. Si Luan Mirundina sa report. Nahatagan og katumanan ang pangandoy ni Father Mar Balili, Cora Paroko uban sa Parish Pastoral Council nga mapabarog ang mega Christmas tree ug mga lighting angels. Mapasalamaton sila sa mga parokyano nga nagtampo-tampo aron mahatagan og katumanan ang Pasko sa Patubo nga gilangkuban sa tulo ka mga barangay sa Pamutan, Tuong ug Barangay Buhisan. Alang kang Balili, bisan kun anaa pa ang pandemya, apan dili kini igong babag aron masaulog ug mabatyagan gihapon ang Kapaskuhan. Ingon niini usab ang gipalanog ni Arsobispo Jose Palma. Gipasabot sa Arsobispo nga ang kahayag simbolo sa paglaom ug maoy mag-iwag sa mga Kristohanon sa daan sa pagtuo. Na in spite of pandemic, si Kristo matao gihapon sa atong kasing-kasing. Amen. Kung tugod niya na, we have the reason to celebrate. Salamat sa Diyos. Up to now, since March, we survived. No? And of course, hopefully, we will revive even better. Bisan kun anaa pa ang pandemic, gipasabot ni Palma nga ang kahayag nga mahatag sa Christmas tree ug sa mga lighting angels mugiya usab sa katawhan aron mulaom ug malipay sa mga yano nga butang nga anaa lang sa palibot. Nga taliwa sa pandemya, nagpabilin pa diay ang maayong mga butang. The bright side, the beautiful side, the many things that make this world, despite what happens, still a beautiful world. Uban ni Cleofer Lumayag, Luan Mirundina, Balitang Bisda.